Lambi kayong baboy. Lambi kayong baboy. Pangaon mo mga SDA. Pangaon mo. Mga 70 Adventist. Ang pagkaon walay kalambigitan sa kaluwasan. Oh? Lambi as baboy. Alala. Oh? Pangaon na mo. Galaway mga 70 Adventist, oh. Tagan na tubag kining usa ka CFD mga kaigsunan nga nagaawhag sa mga SDA nga mukaon na daw kuno sa unod sa baboy. Nganong dili man mukaon ang SDA? Number 1 mga kaigsunan tungod kay biblical kini. Mabasa kini sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 7 nga nagkanayon ang Dios nagsulti siya nga ang baboy kini mahugaw alang kanimo. Deuteronomy 14 bersikulo 8 nagaingon dili kini ipakaon ipahikap bisan pa man ang iyang patay nga lawas kay mahugaw kini alang kanimo. Ikaduha mga kaigsunan is dili kita maoy gidid-an ni ana tungod kay dili man ta mangaon. Ang gidid-an ni ana kamo nga mga kumakaon mga kaigsunan alangan na magdid-an katong tawo nga di mo kaon di gani mo kaon mao na hinuoy did-an no. Ang gidid-an ni ana is kamo nga mga naga-practice og kaon sa maong unod. Ikatulo mga kaigsunan, si Jesus Christ naghatag og example kanato kung unsaon nato pagkinabuhi og si Kristo mismo wa gyud mi kaon o nagpractice sa pagkaon sa unod sa baboy. Bisan ang iyang inahan nga si Maria wa gyud nagpractice sa pagkaon sa unod sa baboy. Bisan si Pedro, si Pablo, ang mga 12 ka mga disipulo, mga apostoles o mga tinun-an mga kaigsunan, wa kay mabasa nga nagapractice sila og kaon sa unod sa baboy. Bisan ang tanan nga mga writer sa Bible, gikan sa Genesis paingon sa Revelation, wa kay mabasa nila nga nangaon na sila og unod sa baboy. Bisan ang mga patriarka o mga propeta sa Biblia, wa kay mabasa nga nagapractice sila sa pagkaon sa unod sa baboy. Moingon tong usa ka CFD nga walay labot kini sa kaluwasan, pero kung imong basahon ang pulong ni Ginoong Jesucristo diha sa Juan 14 bersikulo 15 nagingon, if you love me, keep my commandments, no? Kung kita nahigugma kang Kristo, tumano na to ang iyang mga sugo. Og lakip sa maong sugo sa Dios mao ang pagbantay sa mga kalanon nga ato ang gina-practice sa pagkaon. Isaiah 66 bersikulo 15 ngadto sa 17 naghatag kinig future nga event kung unsay mahitabo sa unahan. Gani nagingon din ha nga maabot ang panahon si Jehova mobalik bitbit sa kapungot ug ang tanan nga mga masinupakon mga kaigsunan naga-practice sa pagkaon sa unod sa ilaga, unod sa baboy, silang tanan magadungan og dangat sa katapusan. Ang punto niini mga kaigsunan is gusto sa Ginoo is mahimo tang obedient sa iyang mga pulong. Dili ta magtuon sa iyang mga pulong aron sa paglubag niini, kundili aron sa pagtuman kung unsay gitudlo ni Ginoong Jesucristo og sa pagsunod niini. Ang yawa naningkamot nga malimbungan ang iyang mga katawhan. Ang yawa gusto niya nga mapahisalaag ta aron sa pagbalik sa atong Dios daghan ta nga mga laglag sa katapusan uban ni Satanas. Mao na nga ang yawa naningkamot nga malimbungan ikaw ug ako busa di ta pailad mga igsoon. Mao lamang kadto. God bless kadatong tanan.